Kain, kain. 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 Lan. Engage Moto Vlog. Talaw. Ayun. Kita nggak parah. Nagdayit na yung iba kay namay. Hoy, saan po na bulat? Billions. Mana tahu ka tura? Alala. Just paglingkod diri just. Si Jake adto na sa food. Napabili ko na. Ano ka just? Ada okay? Ha? Kay dagan si Teresin. Uy, panglingkod mo. Uy, naunsa ko ni sila. Wala naman yung manglingkod. Di mo manglingkod. Ako yung lingkod. Uba ra ni mo kapis. Kadagdag ko sa kanino. Ako kuma. Jack, di mo manglingkod. So, makuha mo na. Nagdayit. Dato na iubos dito. Ay na lang dito. Anak ko kaon dito mo kog gawas ni ta. Ato mo na gito ko na dagat eh. Puro nga pa. Magbago yung tagyak nila. Nakuan ko sa kuan. Okay, di pang sima na ko din ko seafood. Ha? Yang baboy. Ato mo na gito ko sa dagat. Food ya kurang ladan. Wala may sige. Wah, wala di ka nagbuhaan ni mo. Naihas ka ni no. Ayaw, ano gid siya? Di mo na mabuhay din na. Boy, dali boy. Naka sa akong vlog boy. Sa kaon. Wala, dito sa bago. Ubus na. Oh, maayo kay wala kang buntag ni. Ubus mo ni gingon ya. Ay, lamig din dito ka. Pande din yun. Kay naubos man. Plastic para na. Oh, katong Ako na nakaka. Para ang mga sita pa Kasi nang followers dito. Disney. Like, look. Mana? Tapuan. Ito tapuan. Tapuan pan. Ah, guys. Boy, kaon guys, boy. Boy, boy. Hello, hello vlog boy. Ayo, ada na ipatubang mo. Kada ba man sabi mo. Justin, di yan yung mabuhian eh. Birthday ko na. Pampang ba? Ano yung tawag? Sipod lang? Sa atin na rin birthday sa Santa Cruz. March. Oo, ako na awan. Ha? Hubo na sa sigit na. Wala ko yun. Ako, ilang lang. No, na sa mo kay kadakog lawat. Tagoy? Matisda dalam tak kusimbo. Mama sabang kayo eh. Anak, may kasad.
Pag din ay kasad. Ato ka. Kalambay. Ato ka na palit ko. Dito sa merkado dito ano ko. Wala ka kita sa ka. Wala na. Sablo ni sa ginat ano mo dito na pwede kaya ano na. Baka ka tira. Mukha na tanang baboy Diyos. Kasi Jake, di na mo ka og baboy da. Hindi, tiga lang. Kung ano yung baboy. Justin kay Ma'am. Hindi siya magsiman na, hindi siya makaon ng mga sipod. Dagang baboy dito lang. Bigyan ay kalumong. Pagmuliat o putik. Hinaw ka nga ano, kuan ka Yun sa na lang ala. nagkao. Wala. Wala na magkadong. Okay rin. Basta rin sa Facebook, mga ang ilang hukaranan, ano ba, kay pala. Kaya na, Dito sila ito nga pala. seafood na. Unlimited. Nako tayo. Ay, kahit na. Unlimited. Yeah. Hindi ka tinbayan. Sige. Ang tigong na ka na. Pag-vlog-vlog. So, wala mo na. Nangangaw mo ako sa Facebook. Wala ko na kayo. Okay, may abang sinukutan. Nalita. Sabi nila po, hindi ko na cancer. Ano ka? Ano din baboy? May baboy. Pag-vlog nila Justin. Kuchi, kuchi to! Uy, welcome, wala boy. Hello guys. Uy. Ngayon. Ngayon ka na? Basket. New Year. Ano, sa dak, bilang, tagad ang pagkabuo. Kuan ba? Pinaligid mo sa nasa. Okay, pansa na kay Black. Ano ito, birthday? Hindi ako birthday. Ano, birthday? Para lang sa daday mo plato dito. Ilang kastorya niya. So ngayon, August 21, Jai. Ito, goro ko. So, nasa birthday lang. One go phone it. One go phone it. Seven? Seven? April. 7, 8. Usab ha? Nine ako. Wala. Ako. Wala. 9. Ano nga mo? Magunta ko is 9 years old. Mag-spaghetti ka, boy. Mag-Barbie. Eh, phone ko de. Kansi de kan dik. Didi! Please. Please, de. Di, please. Bala ka ay. Boss, ano, boy? Nothing. Nothing. I know nothing. What is that? Kisab na. Tidoy. Kinsa to kanawa kay basid si Jan ko nimo. Welcome to the vlog, to the vlog. Wala to Vlog, siya. boy. Basa sa ba wala si Jan ya mo ara ko. Patay. Kanang chat di?
Idilit? Ay, may pala. I-close na. Jik, paglingkod. Nak, ayaw lang to dira, nak. Iwas na git na ko. Kaya gulong mo. Tatawag tingok. Oh, baka, baka. Nakadun ito, ang dessert. Ang dessert. Yung dessert, ikalabas. Kaya, oy. Ayaw na o pagwa na ay. Basta naman ang tubig. May baso doon. Dito, ito doon. May gamit siya. Batang dito ko na. First time ever dessert na. Buhat na to. Wait. Buhat na to. Ano daw dai? Kuan. Naya, kaya itong vlog. Ha? Wala na lang yung na i-stop nito. Hindi buhat kayo. Tatanga lang. Mango kayo. Ayan. Lubat, lubat. Bar?